Gikondenar sa mga netizens ang pagdala og mga sexy dancers sa usa ka panagtapok sa mga sakop sa Liberal Party didto sa Laguna. Mikatag sa social media ang mga videos o pictures sa mga sexy babay nga misayaw atol sa oath-taking sa lokal nga opisyalis sa maong partido. Gipahigayon ng event sa balay ni 4th District Representative Benji Agaraw kinsa nagselebrar sa iyang birthday di adtong adlawa. Ang maong mga dancers nga ginganlag playgirls giingong regalo ni MMDA Chairman Francis Tolentino sa mga mitambong sa maong event. Sa ilang Twitter account, gikondenar sa Gabriela Party List ang paggamit sa mga babay isip kalingawan. Gisayo sab sa grupo o gisaway sab sa grupo di Tolentino o si Tolentino sa pagulagway sa mga babay nga surprise gift. Si Tolentino may depensa sa iyang Facebook page o miingon nga dili siya ang nagpadala sa mga dancers. Dugang pa ni Tolentino nga basin na misinformed lang ang MC sa maong event sa pag-anunsyo nga siya ang nagpadala sa mga dancers. Pinaagi sa ilang Facebook page may pagawas na og statement ang Liberal Party mahitungod sa nahitabo sa maong gathering. Matod sa partido nga dili nila konsentihon ang mga gimmicks susamang panghitabo nga nahitabo dito sa Laguna. Gisuportahan sab sa partido ang pagpahigayon og investigasyon sa maong insidente. Si Tolentino nga miyembro sa Liberal Party mianunsyo na sa iyang pagdagan pagka-senador sa sunod tuig.